Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. RMN. Ining tungora karon ang nasa kini ang programa sa PBC Mga Langit ng Lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasinggasing kami nga magadapit o magapanginaot kaninyo nga kamungtanan karon na kamo sa kaimtang sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit atong punan sa pagtimbang-timbang sa makamatoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo kaden sa mga among gitudlo kaninyo. O ini karong tungura among initong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsoon no, sa nagakalalain nga mga dapit labi na sa mga chapter president nga ano na sila giabagaw sa nga mga radio station sa ilang pag-angkon sa mga dapit niya sila niya nang dapita. O ang pagpaybalusab nga dili nato kalimtan ang atong hiniusang panagtigom sulod sa sakatuig adunay tulo ka hugna Disyembre 29 ug ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug dili usab nato pagkalimtan ang atong mga paghatag sa binulan kung nakita niya na para sa atong PBC Palace Reconstruction. O nini karong tungura magkapaila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kiniusab si Brother Pips Rizaba. Ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebangelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ng bugigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Ug ninhigayon na ihatag ko pa kamo sa pailapas kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta? Ug maayong pagpumina usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos magikuban kaninyo sa katon sa kamatuoran. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon mga kaigsunan. Ining maong sibihan sa RP Index Kio Teleregio Cagayan de Oro City. Makita usab sa Parasat Cable TV sa RPN TV5 ang atong programa. Live usab sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab sa YouTube ang atong programa. Og dinhi usab nining sibihan sa RP Index Kidi Dipolog. Radyo Ronda mabati usab ang programa sa PBCM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Matagadlong Domingo, live yapon sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab kini sa Facebook. Og dinhi nining maong sibihan sa RMN Index DR Dipolog alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matagadlong Domingo. Og ang programa sa BBC Mga Langit ng Lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City, Cebu alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon sa DYHR Shine Radio. Dinhi usab sa Toledo o sa Butong Pinamungahan, Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa alauna ang tagna sa kahaponon. Dinhi usab sa Surigao City sa Dale Radio alas 12 ngadto sa alauna ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas sa kapunon. Dinhi lang gyapon sa Valencia City sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas sa kapunon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN XMB alas 12 ngadto sa alauna ang tagnas kahaponon ug mabati usab dinhi sa FM station sa Valencia sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortes Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa alauna media ang tagnas kahaponon. O dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas gibuntagon. Dinhi sa Usami City sa DXEL FM Sharp Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon gidumalahan o gisuportaran sa mga kaigsunan ug sa pagdumala sa chapter president Sister Perla Mansing. O dinis Cagayan de Oro City ug Samis-Samis Oriental babati usab dinhi sa DXRE Radio Ultra ang programa sa BBC alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa gibuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM
alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion o kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Yung binis sa Ngog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. At kung gustong magparangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang mga pagpanimbayan mo, padayon nga nagapaminaw ang mga kaigsunan din sa tinipong bansa sa Amerika, din sa Blackport, New York, ni Sister T.C. Culiat o ni Sister Lily Culiat Peterson. Din sa Oklahoma, ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham, din sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America, nilang ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegrano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, o ni Brother Nicolinus Nicky Hermias, nagasundong sila kanamo via Facebook Live. O ang programa sa BBC, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na kini sa 24 ka mga radio station, Visayas o Mindanao. O karon sa pag-iskot sa tima, makikisunan balik ko kamo kang Reverend Sarle. Nining tawuro karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang atong pag-isgutan karon ang may tungod ang giingon sa Biblia nga buang aduna ba'y tarong at desisyon. Anong atong gitun-an o atong gituyo kini sa pagpahigayon nga ang gingon sa Biblia nga buang aduna ba'y tarong at desisyon? Tungod kay atong nasayran nga sa tawhanon nga kung adunay diferensya ang atong pangauto, layo sa tinuod nga mayon nga husto o desisyon. Kaya na ko'y diferensya. Musa, kanang mga may diferensya, nagkinanglan na sa pagdala ngadto sa mental hospital. Pero kinigingon sa Biblia nga buang, adunay gitudlo ang Biblia. Musa gani, nining bahina, atong gipakita o among ipabati tungod kay kining pastor sa Sabadista, nga si Mitchell Bendilio nga nanuka diri sa Dipolog, sa programa niya sa RPN DXKD, no? Alas 7 ngatos alas 8 sa kagabion samtang nga mua, alas 6 ngatos sa alas 7 sa kagabion. Ang pagreklamo kunuhay niya nga amo kuno siyang ginganlan og buang. Pero matod pa niya, ayaw na lang kuno siya nga gitawag og buang kay kung naa siya'y desisyon, tarong daw kuno siya og desisyon. Amo sang ipabati nga dili sayon beya og mangalan ganana. Pero ang among gipasabot, kung dili mo takdo sa Biblia, kay ang Biblia nag-isgot magbuang, walay gimension diri nga kinsa man. Pero kung buhaton gani nimo ang angay nga dili nimo buhaton, likaya gid nimo para dili mo dagpak kanimo. Ato sang pamation tingali Brad Ronnie, Brad Diber, Brad Ronald, ang pamahayag o pamation nato ang ipamulong ni Pastor Bendilio. Okay, atong paminawan ang iyong tingog, Red. Aron po mapaminawan sa mga tigpaminaw. Ay, nalang ko! Ha? Na inyong gitawag og buang! Ay, nalang ko! Ha? Na inyong gitawag og buang! Kay tarong kong desisyon! Kay tarong kong desisyon! Atong mapamatian, mga mahal namong tigpaminaw. Kuning among gipahayag o gipasabot yan ninyo. Nga amo daw siyang ginganlan og buang. Mayo naman lang gani kuno nga gitawag namo siya buang kay siya daw nga buang. Tarong kuno siya og desisyon. Ato din susihon sa Biblia, ano nga nakahingalan pod niya na kay bugat be pod ang pamulunga. Di pod may munigar niya na. Sa Biblia, Brad Ronald, gihisgutan ba sa Biblia kung sa unsang paagi ang tao matawag og buang sumala sa Biblia nga kini nga buang nga gisgutan sa Biblia dili nga dadon siya sa mental hospital. Alright, banyari, akong pagkabasahon, ang buriba. Dini sa nakasulat sa Proverbio, Kapitulo 19, versikulo 1, sa Biblia nga isde kon 70 Adventist Bible, gingon sa pagkasulti. Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing, kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil, o maoy usa ka buang. Kung mao, klaro kayo mga mahal nga kaigsunan nga ang Biblia nag-ingon, may pakuno ang kabos nga tao, kay kaniya nga nagasukwahi sa iyang mga ngabil, ug may usa ka buang. Di mo tin-aw ang Biblia, magsukwahi na ganita sa atong mga ngabil, gitawag ta og matod pa sa Biblia, buang. Nakaron, pero ang argumento niya, may nalang kuno, nga ginganlan kuno siya og buang, naghingalan kuno mi, kay tarong kuno siya desisyon. Pero sa Biblia, pag magsukwahi, mo gitawag usa ka buang. Ato din susihon, kay may reklamo po siya,
Kay ang iyang giplasta diri kanamo, miundang kuno mi og wali nga Kristo kay giilisa na kuno namo og Tomas. Kay si Kristo dili kuno hingpit kay si Tomas na kuno mao lugar ang among giilis nga mao ang hingpit ibutang ta. Pero ang doktrina sa PBCM, Espiritu Santo, nabahin man sa tulo ka dakong panahon nga pag-alagad. Una, panahon sa man, sa panahon sa Israel nga siyo pa ang giwali. Ikadua, sa anak nga mao ang giwali diya sa iglesia ni Kristo nga gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo, ang tawag sa riyon. Si Kristo giwali. Ikatulo, dili sa kapanahon na sa Espiritu Santo. O wala may bawi sa tao kung dili sila makapatalingog sa mga ministro sa PBCM o sa pagtulang PBCM. Ato lang patalingogan kung anong adunay wali nga Espiritu Santo o matod pa ni Bindilyo kay tarong magkuno siya desisyon. Giundang kuno miundang mi og wali nga Kristo kay gihimo kuno namo nga dili hingpit kay gipulihan og Tomas. Kung dili ba mapamatud-an sa Biblia, pero katong iyang gisulti nga gihimuan yang premise, dito mao ingon niya na nga lakturon lang natong sulti. Ya atong patalingugan ang gipamahayag ni Bidilio. Niundang sila waling Kristo kay dili hingpit iinisan og Tomas. Si Kristo dili inisan og Tomas kay ang Kristo dili hingpit. Okay, motoy iyang katarungan nga miundang kuno mi og wali nga Kristo atong i-review para pagklaro. Be, balikan ta to ato ipabalik natong iyang gipamahayag. Okay? Niundang sila waling Kristo kay dili hingpit iinisan og Tomas. Si Kristo dili inisan og Tomas kay ang Kristo dili hingpit. Oo. Klaro mga mahal namong tigpaminaw nga wa mi manglimbong. Sa iyang gihatag nga desisyon nga gipakanaog lugar niya kay lagi nagdipinsa siya nga naghingalan kuno mi og buang. Na sa Biblia ang pagngalag buang katong gingalan nagsukwahi man siyang mga ngabil. Dili man ni dadon sa ospital kining gisgutan sa Biblia nga buang. Nakaron gihimo kuno namo ang pag-undang sa wali nga Kristo kay gipulihan kuno namo ni Tomas kay kini ang giingon niya nga gihimo kuno namo nga dili hingpit. Kaya atong basahon pamaaktud-an sa Biblia, brother. Sa Biblia doon na ba'y gi-explica ni Atos Pablo nga iyang ipatagad nga doon ay dili hingpit ato sa tingaling ipabati nila o madungog nila. Okay, Rev. Atong pagbasahon, kining maayong balita, Biblia nga may imprimatur, Julio Cardinal Rosales, nagaingon din sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9, nga to sa 10. Kaya ang atong kaalam, og dinasig nga mga mensahe, dili hingpit sa 10. Apan kung ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Nakatimaan mo mga mahal nga eksonan, tigpaminaw. Ingon sa Apos Pablo kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan ko nang hingpit, moabot na katong dili hingpit, mawala. May dinasig sila nga mga mensahe, pero angay masabtan nga dinasig to na nga mga mensahe, pero dili pa man na maong hingpit. Kini may among gibasihan. Pero doon na daw, moabot na hingpit. Nga pagka moabot katong hingpit, katong dili hingpit, mao na to ang mawala, na kung hain ang dili hingpit, mao katong ilang gihimo nga dinasig nga mga mensahe. Sundan ta ang Biblia na Brad Ron. Unsa ba ang mensahe nga gipasabot nga maoy mawala pa nga naa kanila kay kining adunay hingpit pa nga moabot nga mensahe? Kung kana mao man di ay ang naa kanila nga dili pa hingpit, pag moabot tong hingpit nga mensahe, katubang mensahe nga naa kanila, angay pa ba tong pabilinan sa tao, brother? Ang tubag dili Reverend og lingkod kay pangutanang pagsusi unsa gipasabot ni Pablo sa mensahe nga naa kanila matod pa niya dili hingpit ug adtoy mawala. Ansiran ko na lang mensahe kana nga Kristohanon. O kay explicar man nga dili hingpit, dili po da pabilinan. Basahon ko ang maurag gyapon hubad sa Biblia nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales o gitambayongan sa mga scholar sa Biblia Protestante ug mga Katoliko. Ani ko mobasa sa sulat ni Pablo Reb sa Hebreanon Kapitulo 6 bersikulo 1 gingon sa pagbayan. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulun-an ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon bisag diha lang. Ang ipasabot diha nga mensahe na ani ni Pablo matod pa na, kaya atong dinasig, kaya mo ginasig yung mensahe, dili hingpit, o ang hingpit moabot katong dili hingpit mawala, ang ipasabot na yung mensahe, mensaheng Kristohanon, o kay dili man hingpit, matod po ni Pablo, dili po na pabilinan. Diklaro nga giawha nga magpadayon ta sa hingkod nga pagtulunan, doon na paday hingkod nga pagtulunan nga padayonan, dili ta magpabilin sa mensahe nga Kristohanon. Ano? Unsa to nga mata nga mensahe? Kay dili pa man hingpit, mawala pa tong mensahe nga Kristohanon.
Pero kung atong tagdon ang Biblia, Brad Ronald, usang matanga sa mensahe nga Kristohanon, nga katudi ay dili papabilinan, kumo aduna pa'y hingpit nga muabot nga mensahe sumala sa gingon sa Biblia ni Apostol nga si Pablo. Walay lain reb kundili ang pagwali sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Atong mabasa din sa Biblia sa Mayong Balita Biblia nga may Primator Julio Cardinal Rosales sa Roma Kapitulo 10 versikulo 17 nagaingon, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Oh, klaro ang nakasulat sa Biblia, mga malamong tigpaminaw. Ngaon sa, ang pagtuo daw nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Unsay gingon ni Apostol Pablo? Kay ang Biblia mo answer man. Ang mensahe nila dili pa to hingpit. May moabot nga mensahe nga hingpit. Nagbakak day mi. Atong gisusi unsang mensahe nga dili hingpit. Katong dili pabilinan kay dunay ipagpadayon patas sa hingkod nga pagtulunan. Mensahe nga Kristohanon. Giun sa pagpaday ang mensahe nga Kristohanon, mensahe nga wali nga Kristo. Unya wali ay sa Biblia. Matapag wala na kuno namo ang wali nga Kristo, ay gipulihan kuno og tumas. Ang among gipasabot, mugawas ra ni karon taon-taon. Ang wali nga Kristo, dili di na magpadayon. Kana nga mensahe, giingon ni Apostol Pablo, nga dili pa na mo ang kahingpitan. Kami day nag-ingon niya na. Naingon siya, dili kuno siya buang, o kung dawaton man nga buang, may nalang kuno siya nga ginganlan na mo buang, kay husto o tarong o desisyon. Tarong bago di ay ng desisyon. Sa Biblia, pag magsapwahe ka, sa imong mga ngabel, itawag ka na og buang. Karon bradron, kung adtuan na to ang hubad, sa Biblia lang gapon nga Katoliko bradron, pero hiligay not, o inilunggo bradron nga pagkapahayag. Katong ibasa nato sa Cebuano, nga may balita Biblia nga may imprimator Julio Cardinal Rosales, mo bagyapon ang ipasabot bradron. Maragapon na rin, o gitinaw lang din yung maong hubad. O gini na to, makita o maprove na to, nga si Bendilio, ganyung pastor sa Barista, haon gini ang 19 unos proverbio. Na nagsukuhay. Sa pagsukuhay sa mga ngabel, unang-una, Bendilio, ningon ka nga, si Kristo dilihingpit, matod pa nimo nga mo yung gusto na dili na ba na mo yung paggamit. Wala ba ni namulong nga si Kristo dilihingpit. Ang gibasa na mo, usunod ni Pablo, wag yun, mag-ingon si Pablo nga dilihingpit si Kristo. Mensahe nga na nila, nga ilang giwali, ang ala ni Kristo mo dilihingpit. Katong wali pa nila nga sistema. Oo, muna. Pasidaan bradron nga wala pa hingpit na kay kung maon lugar to hingpit, wala na musunod pa nga wali kung kinsa ang kasunod sa wali nga Kristo. Tinawag, timanan ka nga pagkabuto niya sa hingpit nga wali, mawala katong dili hingpit, magisusi mensahe sa pagwali sa ngalan ni Kristo. Din hinining maong hubad sa Biblia nga giingon na rin sa kahiligay nun nga Biblia o rin hilunggo. Mauro gyapon ang unang Korinto 13 nga kapitulo versikulo 9 ug 10 akong magabasahon. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Giklaro na rin, wali gyud ang gipasabot ni Pablo kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit, pero kung himpit magabot ang di himpit magataliwan. Klaro, atong timan-an ang nakapakaklaro nga ang pulong sa Dios nga ginbugay sa aton nga gihatag lugar ba, hindi pa hingpit ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton. Kung sundan nato brethren, ay dili pa man dayto hingpit katong gihatag nila o anaa kanila nga pagwali sa sang pulong sang Dios o pulong sa Dios. Busa mawala pa to. Gihatag ba ang pagpasabot ni Apostol Pablo unsa nang pagwali sang pulong sang Dios nga wato pa ginbugay sa aton pero hindi pa himpit. Gipasabot ug giklaro gyud ni Pablo Riberen nga gipasabot ana nga pagwali sang pulong sang Dios nga hindi himpit nga ginbugay sa ila, wali mahitungod kang Kristo. Mao gyapon rin nga Bibliang Katoliko akong pagabasahon ng hiligay nung, pero ani ko mabasa sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17, i-plus nga po na to sa screen, mga higalag mga kaigsunan, para inyong masundan. Akong basahon. Ganyang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios, amo ning gingon ni Pablo, ilang giwali, pero dili hingpit o katoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa Gintilio, mabiblian, hiligay nun mga Katoliko, katong may imprimator, Julio Cardinal Rosales, wagin mag-mention si Pablo, nga si Kristo dilihingpit, nga mo imong giataki, dili ka na mo. Paminawang ba na mo, nagingon mi nga si Kristo dilihingpit, o di nagsupay ka sa imong abil. Mo nagingon sa Proverbio 19, no? Kaya gingon ni Pablo,
wali sang pulong sang Dios nga naa nila dili hingpit og kagtimuala mao ang gipasabot ang pagwali sa ngalan ni Kristo. Oh, kita'y mo ningil, Brad. Nun nga, kung nag-iningon tag si Kristo, dili hingpit, ipa-play ko, no? O kana. Kana. Okay. Gi-challenge ka sa kaupang Challenge ka. ministro. Atong nakita, may raman ni siya maningil ba, pero nabitaw atong ipaningil, sus, wag tubag-tubag. Nagbuhat pa siya lain ang paglabangan. Ang atong naklaro karon, nga ang wali di ay, ang pulong sang Diyos nga ginbugay sa ila, mao din ang wali nga Kristo, dili pa tumao ang kahimpitan. Nga mawala pa to. Matod pa niya, giwala kuno namo, nagihimo kuno namong dili hingpit si Kristo. Granting, nabasa sa Biblia, pero dili ingon niya ng statement na kanang imong ipasabot ni Dilio. Wali nga Kristo, mawala pa. Kung nasayop iring ibasa na mo nga Biblia, imo nang ipaluap. Kung tira na. Ipahayag na. o kung tira ang teksto o ipahayag na nasayop ang mga ministro sa pagtulunan sa BBCM. Na kung mawala pa ang wali nga Kristo, mawala pa man di ay, Brother Ben, wali ka nga hiyubak ang mulutaw nga dawaton sa tao kung dili pa man mauto ang kahimpitan katong wali nga Kristo, wali ka pon nga hiyubak. Dili, Red. Kay mismo man, dili naman po ipawali ang ngalan ni Jehovah. Buti pasabot nga sa tagda palandaan Oo. ni Jeremias, Yes. gisulti na daan. Hain. Pabo na to rin sila ang Biblia nga SDA nga Biblia kung Seventh-day Adventist Church. Nga Biblia sa Jeremias 31, versikulo 31 ngadto sa 34, nagaingon ini 31. Ania karon ang mga adlaw moabot na, nagaingon si Jehovah, nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. 32. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa pagpagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto, nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana, nagaingon si Jehovah. 33. Nagaingon ini, apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos ni atong mga adlaw, nagaingon si Jehovah. Ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko ug akong mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Sa 34, ug sila dili nagayud magtudlo ang tag-sa-tag sa kataw sa iyang isig kataw ug ang tag-sa-tag sa kataw sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehovah kay silang tanan managpakaila kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila. Nagaingon si Jehovah, kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili nagayud hinumduman ko ang ilang sala. Klaro mga mahal lamong tigpaminaw, Brad Ronnie, Brad Dever, Brad Ronald, na ang Diyos mismo nga si Jehovah sumala sa nakasulat sa basahon sa Jeremias, nagbuhat siya bag-ong tugon uban sa balay sa Israel o uban sa balay sa Huda. May bag-ong tugon na wala pa gani matawa nga atong Ginoo Kristo aduna na itugon. Simple sila gisultihan kay wala pa man ang next generation sa panahon sa atong Ginoo Kristo sa mga katawhan nga naabtan ni Kristo. Pagbuhat niya tugon, unsa iyang tugon nga kanang maong tugon gipasunod sa ilang mga kasing-kasing. Kay siya lugar nga nagtugon nila mahimo siyang Dios ug ang katong iyang gitugon nga mga Israel linhon o uban sa balay sa Huda, mahimo pod siya nga ilang Dios kay sila mahimong iyang katawan. Unsa man ang nakatugon sa Jeremias 31 nga gibasa, bersikulo 31 ngadto 32 ug 33. Ang 34 nang gingon, ug sila dili na gyud magtudlo ang tagsatag sa katawo sa isig katawo ug ang tagsatag sa katawo sa igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehovah. Di ko mao kung magwali ta ato man gyud nga ilhon kung unsay giwali sa mga manlangna o sa mag-uwali. Atong ipaila kung atong giwali ato maging ipaila. Pero nakatugon lang nga dili na ipaila o dili na itudlo ang ngalan ni Jehovah, buti pa sa dili na magpadayon po ng pagwali sa iyang ngalan. Na busa man gani Pedro nga nanguna si Jehovah, nakatugon na nga dili di ay magpadayon tong pagtudlo sa ngalan ni Jehovah, kay kung kato padayon walay Kristo Nga wali. mahal na mong tigpaminaw. Oo, Walay Kristo nga wali nga mulutaw sa kalibutan. Dabi,
Kay ang nakasulat sa Biblia, sugilon man ni Apostol Pablo. Nga may hingpit pa nga moabot pulis sa mensahe nga Kristohanon nga mawala pa. Di modo, ang sequence, ang amahan nga masiuba mo'y naguna. Ang ikadua mao si Iso Kristo. Listen po, ang yawa mo'y musunod. Unsa naman nga wali, kung dili na wali nga hiuba, dili na wali nga Iso Kristo. Brad Ronald, sumala sa Biblia, nga atubangon og dawaton sa tao. Walay lain red, ang kapuli mao ang iswali nga Espiritu Santo. Og atong mabasa na dinhi sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nag-ingon, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manlulunda nangandoy sa pagsudong. Og walay laing katumanan rin, kita nga nagwali ng mga ministro sa pagturo ng PBCM. Busa klaro o matinaw nga mo ning among giingon nga ang nagdala sa katumanan sa Espiritu Santo mao ang among magtutudlo. Maong diha nagbuhat si Bendilio og explanation nga gipulihan kuno namo ang wali nga Kristo kay gihimo namo kuno nga si Kristo dilingpit kay gipulihan kuno ni Tomas. Dili ingon niya na ang pagplastar namo mga malamong tigpaminaw kinsa ba imong tuhan o kinsa ba imong tuhan si Bendilio nga dili mo nagplastar sa doktrina o sa pag-explicar. Siya na di ay magbuot o pabalay. Ang balay ba ang magbuot ang silingan sa balay o ang nanumbalay nga di man siya mo itagiya sa balay? Di ba dapat ang tuhan ang tagiya sa balay kung siya mo pamatod unsay sulod siyang balay kay siya may tagiya? In the same way, nga tungod kay kami tagiya o sakop sa doktrina, kami maoy nag-explikan nga na ingon ni ini ang pag-explain na mo pagpadapat di kaninyo. O di klaro, di tawgon siya buang nagsukay man siya siyang mga apel. Miabot na mga oras, sa ngalan na lang sa among magtutulo, Pastor Tomas, di ihon nyo sinunod. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio o sa kalasab sa kauban ng mga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Pips Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami nun hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamilya.